Sa nagkainit ng mga eksena sa mga lihim ni Orduha, di usab magpapildi ang hot body ni Vin Abrenica kinsa nagda sa papel ni Onyx. Sa iyang post sa Facebook, iyang gipakita ang iyang hot body photoshoot samtang sila nagtaping sa ilang mga scenes sa mga lihim ni Orduha. Ug aron ma-maintain ang iyang sexy body, iya usab gipaambit ang iyang mga workout aron sa pagdasig sa iyang mga followers to achieve #SummerBodyGoal. Ug sa nagpadayong mga eksena sa mga lihim ni Orduha, gisung sa usa ka kusgang manggugubat ang teritoryo ni Orduha. Sagad sa mga sakop, lakip na ang mga bata ang nitabang sa pag-atake sa kontra. Samtang sa modernong kalibutan, gisung usab sa grupo ni Onyx ang hideout sa Team Orduha aron luwason si Onyx. Mapildi ba kaha sa Team Orduha ang mga batos ni Onyx o bakaha makuha sa mga sakop ni Onyx ang ilang leader? Kana ang atong sayran sa mga lihim ni Orduha pagkahuman sa 24 oras.